Mga nagpaila nga frontliner nga polis sa auxiliary o mga volunteers nga mutabang sa pagsita sa mga violators na sikop na hinuon sa mga sakop sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City Tuda kay nakalapas sa no backride policy nga miagi pagyo sa highway sa mong dakbayan kaganang buntag. Adunay live exclusive report si Faye Marie Dumabok. FM. Yes, Bobby, kustodiya na sa Talisay City Police Station ang duha ka mga nagpaila nga police auxiliary nga tagal lungsod sa Minglanilla. Gipaubos na sa investigasyon ang duha tungod kay nakalapas sa no backride policy. Matod sa City Toda nga ang maong nahitabo kaganiyang buntag dili lang kini unang higayon nga gibuhat sa maong mga malapason. Nakuhaan pagyud sila og footage sa closed-circuit television kun CCTV sa command center sa City Toda, diha sa may highway sa Barangay Tabunok, siyudad sa Talisay. Ang nagmotorsiklo nga adunay angkas pasadulas 8 kaganiyang buntag. Wa pa kalayo, gipara kini sa mga traffic enforcer ug gipaybalo sa ilang kalapasan. Apan gingong nagpaila sila nga mga frontliner. Nanay report na dawat nato and then gipabantayan nato sila, gibadlong na ni sila primero sa first kining traffic enforcer and then wa gyud ni patuo ni padagan lang gyapon sa ilang motor. So moto nga gi-monitor sila hangtod nga na-intercept sila sa usa ka area. Nasuta pa usab nga way rehistro ang motorsiklo nga gigamit sa duha. Gila sila nga si Jesse Diaz kinsa nagmaneho sa motorsiklo ug angkas niini nga si Ronnie Villegas iyang silingan sa Pakigni lungsod sa Minglanilla. Nangangko ng duha nga mga sakop sa ato kini Federal Movement Incorporated nga mi volunteer pagtabang sa kapulisan. Sa ilang bahin sila ang mutabang unta sa pagsikop sa mga malapason diha sa syudad sa Talisay. Nga ikog sorry sa kuan sa ni Sir Tumulak nga nakalapas gimi sa balaod diri sa Talisay. Pero tungod sa kaikag na mo ba sa among kanang gusto gyud maka serbisyon ta unta na lang kay kanang nadakpan noon mi. Mato ni Police Major Gerard A. Spilare ang hepe sa Talisay City Police Station nga unta ang magsilbi kini nga leksyon kang bisan kinsa bisan na niadto mga na sa gobyerno. We will be investigating and we will probably charge them with violation of Provincial Ordinance 2020-07, I think. No one is above the law, no? Even if they are working for peace and order, they should be the examples nga. Og Bob, gisusi usab karon sa kapulisan og sa City Toda ang taho nga adunay delivery van nga alang ang unta sa mga basic commodities ug essential goods apan gingong gigamit sa pagtransport sa pipila ka mga tawo gikan sa usa ka syudad pasud sa dakbayan sa Talisay. Hinungdan nga mas strikto pa o mas gipahugtan pa sa mga pulis karon ang gihimong pagbantay diha sa mga control point o sa boundary ilabi na sa mga sakyanan o sa mga delivery van nga musud sa dakbayan sa Talisay. Bob? Thank you so much, Faye Marie Dumabok sa imong live report.